Gikumpirma sa Department of Health Region 12 nga nakatala kini og duha ka mga kumpirmadong kaso sa sakit nga mpox sa rehiyon. Ano yang dugang detalye? Gibutyag sa Department of Health Region 12 nga dunay duha ka kaso sa sakit nga mpox gumikan sa monkeypox virus sa Soxargen region. Ang usa ka pasyente nagikan sa South Cotabato Province samtang ang usa nagikan sa Cotabato Province. Hinuon nakagawas na kini sa ospital ug anaa na sa maayong kahimtang. Apan gipasunod gyapon niini ang isolation protocol sa ilang tagsa-tagsang Pinoy-anan sa sulod sa 21 ka adlaw. Apan bisan pa man niini, gipaubos gyapon sa DOH-12 sa quarantine ang tanang kaila o pamilya nga nahimong close contact niini. Hinuon wala man tud pa sila nakitang senyales o simptomas sa maong sakit. Hinuon gipasabot sa DOH-12 nga ang maong mpox nga clade 2 makarekobera ang pasyente nga mataptan niini. Ang mpox kasi sa self-limiting viral infection, nakakapag-recover yung patient natin kahit hindi natin sila i-admit. Yung mga dalawang confirmed cases natin, they are all stable, recovered. Ang maong sakit dunay susama nga simptomas sa chickenpox ug tigdas. So for signs and symptoms, kato mga butoy-butoy, kato mga butlig-butlig nga kapanggawas sa lawas sa atong patient. Painful ang iyahang lesion. Next, hilanat, headache, sakit sa lawas, and naay mga magtubo nga kulani, magtubag ang ilahang mga lymph nodes. Padayon ang DOH-12 sa pag-awag sa katawhan nga sundon ang health protocols aron malikay sa maong sakit. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.